Hi mga ka-Ronbel, TGIF! Makugitahong adlaw kaniyong tanan. Nakapag og kugita ang akong banana. Maong magkugita ta karon aw tama day ni kay gamay man. Simple na tong paagi sa pagluto. Ato nang gisalo niya, ato nang butangan og bay leaf para humot-humot siya. Did you know nga mamatay ra di ang mama ug papa nga octopus after nga mataw ang ilang anak? Makalays like 300,000 eggs niya. Sa sigbantay sa mama mao nang di siya ganahan mukaon hangtod mamatay siya. Did you know nga ang male octopus kay insert niya ang iyang one of his arms ngadto sa female cavity to inject his sperm. Anyway, ang scientific name day niya kay Octopus vulgaris from phylum Mollusca from family Octopidae. About sa health benefits written by WebMD, yung review ni Kathleen M. Zellman, kay na siya important protein source, cure impotence and heighten sexual libido, maka-benefit siya sa reproductive health, excellent source of potassium, magnesium, calcium, maka-reduce siya sa risk of stroke and promote healthy heart, basta rich in vitamins and minerals siya, low in fat. So magbanti nila kog tamaan ni kay sa unak dagko gay ito nga kugita nga among makaon kay kuha sa kong amahan. So enjoy your Friday. Happy lunch everyone. Mao kini Ronbel Gums.